Maayong buntag mga kaibigan. Adto ko sa kuang kanding ako nga limpyuhan. Oras ko nga maglimpyo ko sa kuang kanding kay walay uwan. Nga naapog ko mga bag-ong nanganak. Tulo na to kabuok akong duawan. Na. Koy. Kini mauni ako ang gamiton. Maglimpyo ko. Nakaayo ditong sa pundukon kay aron og inig ka yuta na madunot na ako na sad nga iabono sa ako ang mga tanom. Let's go mga kaibigan. Ang akong mga kanding Mimi. Tulo na ni kabugang nanganak mga kaibigan niya. Kada usa nila kainahan tagduha. Nga akong gikumpayan ganihag tayo. Kay may nang maka kaon. Kay mura magkauwan nun kaganihan niya. Karon nawaa naman po di okay naman pong panahon karon. Manggawas na nirong mga wa pa mga anak, mga buntis pa ni uban ani. Mimi! Mimi! Ara. Kani. Kung mga mimi. Gani mga kaibigan, ang mama ani, gani. Unya ang kini pod, kining duha o nga naglakaw. Ang mama ani, tara ay. O dito mami, o mo na. Ang iyahan ng mami. Muna'y unang nanganak, kani atong 20 ni siya nanganak. Mga kaibigan. Nya. Ang ikaduhang nanganak, ang kini, babae ug laki pod ang iyang anak. Dayon ang tulunga, ang ikatulunga nanganak mga kaibigan, kani siya. Kagahapon ni nanganak. Duha pod ka buok tara. Mimi, bae ug laki pod. Mao na mga kaibigan. Nangausik man, inyo man giusik. Atong pupuon. Ay, susupaya. Oh, sayang kayo. Dili sa yun ang pagpanuha ani ko kanua. Nya inyong ngalang utikan. Tanyo utikin kaon lang mo diha. Mimi, pangaon mo diha Mimi, aron mabusog. Kaning kandinga mao ni ang una nga gianak ang pag-abot nako dire ang usa ang duha na gyud mao nagawas nya dayon inggawas na pod ang ilahang inunlan nya dayon akong gilabay kaning Arnobia nako dugay pa ning mga anak. December pa ni pohon bag ni siya nga nagbuntis. Ang kini
Kani atong 25 ni anak, buntag sayo sa ni. Buntag sayo sa ni anak siya. Pag abot na ko dire, nahimugso na ang usa. Dayon, wa madugay, nahimugso pod ang usa na duha ka buok bayo og laki sa ni. Sus, wa jud ko magdaho mga kaibigan nga duha ang anak. Ay abi lang ginako og tagsa lang ka buok, malipay na lang ko na tagsa ka buok na. Kani siyang nagtutoy, kaning siyang anak, ang primero ani nga anak, ang kana siyang puti. Kanang naglakaw. Mo'y primerong anak. Nya ikaduhang anak ni karon. Nya ang kini pong puti, buntis na po ni siya. Dili na po ni siya madugay nga mga anak. Tanawan niyo mga kaibigan oh. Ang didi niya. Na, dako na yan didi oh. Dako na yan didi. Ha. Muna. Mga kaibigan oh. Dako na yan didi oh. Yan didi, dako na. Di na po ni madugay ang mga anak. Nya, ang kinisang usa, kini siya, ang didi pod, dako na pod. Na, ang didi oh, dako na pod. Unya, ang mama ani, ang kana sang bag-o sang nanganak. Ang kani atong 26 nanganak, mao po na siya iyang mama. Kani, maguwang ni, usara ni kabuok. Muna mga kaibigan niya. Nalingaw ang abnobya no. Bisag dili ihang anak. Dili man sa nila dagmalan. Malingaw raman po sila. Ang usapod, tara. Maglimpyo na ko mga kaibigan. Gini akong buhat kanunay mga kaibigan, maglimpyo, mangumpay. Ni akong gamit, rake.
Ni ara ang sundang akong gipangita. Oh, sundang tanggol. Kani atong unang adlaw gida sa pagpamumpay nagdahon ko nga nahug dito sa kumpayanan nako sa Banwa. Niya ni ara di ay salamat sa Ginoo kay wa mawa ni ara di ay magamit importante kay nina ko gyud kay ako ning pamulong sa mga kumpay. Gawas na mo kay init na aron maningaon na mo diha sa gawas sa palibot. O ikaw mi gawas na mi adto mi. Adto mi gawas na mi. Ta imuhang mga kaubanan no. Aya. Ang ako man sang karsunis mao imuhang kauno. Unsa ba lami? Lami gina. Tilan ini mga kandinga. Samba na. Samba ni, kalambing naman jud. Kalambing naman jud. Love magikain ning lola ning kandinga jud. Sige. Gawas na mo diha. Mga mimi. Gawas na. Ang sama mo diha tikiting. Tikiting. Kiting. Mimi. Malingaw jud, makalingaw jud ang mga hayop. Nara ang mama. Kanila ini. Oh, ato sa inyong mother. Ang usa ka ani. Ang usa ani oy, naman ang katutoy. Tara ay, naglubog. Dito mimi. Dito mami. Dito. Gawas na mo kay init na. Aron mabusog. Nagdidi. Ang usahain karon. Sungay siya. Di man na iyang mami. Gawas. Nagto imong mami oh. Tupod. Pre. Nagto imong mami oh. Nara imong mami ay diha. Titi diha. Pwede man pa titi. Ora to mga kaibigan. Ang akong video. Bye-bye.
Like, share, and comments.